الله والحمد لله الله يا الله سبحان الله الله ولا إله إلا الله الله يا الله والله أكبر. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Musalipod ako ni Allah kang satanas nga tinunglo. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamanghihatagon, ang pinakamaluluyon. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang tanan nga pagdayeg nato kang Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, ang panalangin ug kalinaw manaa sa atong balaan nga propeta Muhammad ug simbalaan nga kabanayan o pamilya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy panalangin sa Allah, maana kaning tanan. Dalay ko ng Allah nga gitagaan kita gigayon na usab nining atong tulumanon sa pagpatinaw kabahin nining mga balaod sa Islam, labi na kining mga balaod kabahin sa gitawag nato og kanang ibadat. Ug niabot kita sa lain nga pagtulunan nga kabahin kini sa masjid. Dinhi sa masjid mga igsuon, adunay mga buhat nga diin dili maayo nga buhat. Nga gitawag nato nga makro nga buhat diha sa masjid. Una nga dili maayo nga buhat diha sa masjid, kanang pagtukod sa masjid kuno o kanang pagpatindog sa masjid nga diin kining iyang minara, gitawag nato og kanang minaret o simboryo nga ibabaw o sobra pa sa kanang sa atop o sa dome sa masjid. Balikon ako mga igsuon nga dili kuno maayo kung muhimo kita, mutukod kita masjid nga diin ang minara sobra o nakasubra pag-ayo diha sa kanang dome o kanang gitawag nato og atop diha sa masjid. Muna mga igsuon. Kini mga igsuon base kini diha sa mga riwaya. Dili kini nga kanang gikuha lang sa mga panglantaw, dili. Base kini sa mga riwaya o hadis, saysay nga gikan sa propeta o kaha gikan sa mga imam sa Ahlul Bait, ang kalinaman na kanang lain nga dili maayong buhat diha sa masjid mga igsuon, mo kanang paglabay sa masjid. Kanang maglabay ka, nga himo nimong naandan nga maglabay-labay lang ka sa masjid, nga wala kay buhaton, dili kay moampo, dili ka magsimba diha sa masjid, imong naandan ang paglabay. Maglabay-labay lang sa masjid nga walay buhat, dili ka na maayo nga buhat, makro ka na nga buhat mga igsoon. Lain nga makro o dili maayo nga buhat sa masjid mga igsoon, kung naa kita sa sulod sa masjid, mo kanang pagluwa sa atong laway. Kinahanglan nga limpyo ang atong masjid. Dili kita pwede nga muluwa o ka muhimo sa pagsikma sa atong sipon diha sa masjid. Dili makruh ka na nga buhat mga igsoon. Kinahanglan kung muluwa man o galing ta sa atong laway o ka musikma sa atong sipon, kinahanglan mo gamit ta sa atong panyo o mo gamit sa tissue unsa nga butang nga dili mahugawan ang atong masjid. Lain nga dili maayong buhat sa masjid mga igsoon, kanang pagkatulog sa masjid. Kanang diha ta matulog. Apan kung napilitan ta o kanang wala tay mahimo, wala laing lugar, pwede nga matulog diha sa masjid. Apan sa ginaingon nako mga igsoon nga dili maayo, makro ang pagkatulog diha sa masjid. Lain nga dili nga maayo nga buhat sa masjid mga igsoon, kanang pagsinggit. Diha ka sa sulod sa masjid, magsinggitanay ta diha o ka pagpataas sa atong tingog diha sa masjid, makro ka na nga buhat. Musinggit, pagpataas sa tingog, makro ka na nga buhat. Gawas lamang mga igsuon kung kanang pagtawag sa pag-ampo, kanang pag-azan. Walay problema ka na mga igsuon.
kay kinahanglan nga ipataas ang tingog nato diha kung mohimo kita og azan. Lain nga makro o dili maayo nga buhat diha sa sulod sa masjid mga igsoon kanang pagnegosyo na magpalit ka diha sa masjid o mobaligya ka diha sa masjid. Dili makro ka na nga buhat mga igsoon. Kung diha ka sa sulod sa masjid, magbaligya ba ka o umpalit ka sa masjid kanang magnegosyo diha sa sulod sa masjid, dili ka na maayo nga buhat. Lain nga makro nga buhat o dili maayo nga buhat sa masjid mga igsoon kanang pag-istorya. Mag-istoryahanay og banang mga kabahin sa kanang kalibutanon nga mga butang. Dili maayo ang pag-istorya kung naa kita diha sa sulod sa masjid mga igsoon, mag-istoryahanay kita kabahin sa kalibutanon nga mga butang. Lain nga makro o dili maayo nga buhat sa masjid mga igsoon, si kinsa katong tawo mga igsoon, kibali kita, nakakaon kita og kanang ahos o nakakaon kita sibuyas, kay kini magong ahos ug sibuyas mga igsoon, kung ang tawo nakakaon niini, manimaho mo daw tong baba. Kung nakakaon kita og ahos ug sibuyas, mo man na kinahanglan nga manglimpyo kita. Kay kung nakakaon tag ahos ug sibuyas, baho atong baba og makadisturbo sa uban. Mo man nga makro nga moadto ta sa masjid nga nakakaon ta og ahos og sibuyas. Sa giingon na nako mga igsoon nga dili maayo kung nakakaon ta og ahos ug sibuyas kay makadisturbo sa uban, kay manimaho man ang atong baba. Lain nga dili maayo nga buhat diha sa masjid mga igsoon, mao kana nga kung kita silingan kita sa masjid, duol kita gapuyo sa masjid, dili maayo nga dili kita musimba sa masjid. Makro, dili maayo nga buhat. Kinahanglan nga moadto kita sa masjid kay duol kaayo silingan ta sa masjid. Duol kaayo ta sa masjid gapuyo. Ang atong maayong buhaton nato nga moadto gid kita. Mustahab ang pag-adto nga musimba kita sa masjid. Mo man nga makro o dili maayo kung dili kita musimba sa masjid. Kung kita silingan o duol kaayo kita sa masjid. Mga igsoon, lain nga kanang kabahin gihapon sa masjid. Diha sa masjid mga igsoon, si kinsa katong tawo nga dili tig-adtuan o kanang dili kaunay mo ana sa masjid. Dili mo simba sa masjid. Ngunta mustahab kaayo ang pagsimba sa masjid. Dinhi mga igsoon giingon diri, girekomendar sa niadtong tawo nga dili moadto sa masjid, musimba sa masjid, ha? Tawo nga dili musimba sa masjid, girekomendar nga unsa kanang dili ta mo salo og pagkaon sa yaa. Kanang dili ta makigkuyog og kaon sa yaa. Una, dili ta bayluay ug gunahuna sa yaa. Mo kana mga igsoon sa katong tawo nga dili tig-ana o dili tigsimba sa masjid. Lain pa nga mga igsoon, girekomendar usab nga kanang dili ta makigsilingan sa katong tawo nga dili musimba sa masjid. Lain pa mga igsoon nga dugang pagkagyud kabahin niini sa katong tawo nga dili mo adto sa masjid o musimba sa masjid. Dili kita manguha og pangasawunon gikan niya ng tawhana. Kay dihang dapita dili man siya tig-anha og masjid, giingon dito nga base kini sa mga libro o sa riwaya nga dili kita mokuha og pangasawunon niya ng tawhana nga dili moadto sa masjid. Ug dugang pagyud mga igsoon, dili pud kita mohatag og babayi nga himong pangasawunon niya ng tawhana nga dili moadto sa masjid aron musimba. Muna nga atong mga igsoon, muna nga atong gitaghaan og pagtagad kay importante kaayo kini sa atong pangadlaw-adlaw nga panginabuhi kining kabahin nining isyu kabahin sa masjid. Mga igsoon, normal na kita kabahin sa mga dili maayong buhat diha sa masjid. Karon ari kita sa lain nga pagtulunan mo kana nga kining dapit nga diin dili maayo o makro ang pagsimba nining dapita. Una mga igsoon nga dili maayo o makro ang pagsimba
sa usa ka dapit mao kanang diha sa kasilyas. Maskin limpyo pa na kasilyas mga igsuon. Makro ang pagsimba diha sa kasilyas. Lain nga dapit nga diin dili maayo mo simba mga igsuon, diha dapit sa yuta nga diin aduna asinon nga yuta. Di ba na ay asinon nga yuta labi na diha sa siguro dapit sa dagat, asinon man na sa nga yuta diha, makro o dili maayo ang kanang pagsimba diha. Lain nga dili maayo nga dapit nga diin kita mosimba mga igsuon kung butang nato sa tong balay diha sa pultahan. Sa pultahan sa balay dili maayo kita nga mosimba diha. Kay ngano man, pultahan man sa balay, agianan man na siya. So dili maayo nga mo kanang mosimba kita diha kay agianan man na siya, pultahan man na sa balay. Lain nga makro nga dapit nga diin kita mosimba mga igsuon, mo kanang agianan, dalan. Butang nato diha sa kalye, diha sa iskinita, dili kana makro nga kanang dapita nga diin agianan sa mga tao, kalye kana siya mga igsuon, dalan kana, iskinita kana, dili maayo nga mosimba kita diha. Ilabi na mga igsuon nga kung kini nakadisturbo kini, kung kini nakadisturbo kining pagsimba nato diha sa dalan, sa kalye, sa iskinita, nakadisturbo sa tao, ang atong mahitabo kini mga igsuon, ginadili. Haram sa tuwa mga igsuon, kung musimba kita diha sa dalan, sa kalye, nga diin makadisturbo sa tao. Hinoon, gingon diri, nga ang atong pag-ampo o pagsimba, insakto siya. Apan, haram mga igsuon. Ipasabot nga haram, ginadili. Nakahimo kita og kasalanan. Apan ang atong pagsimba, kung nakasimba man ugaling kita, niya ng kalye o iskina, nga diin makadisturbo sa tao, insakto ang atong pagsimba. Apan nakabuhat kita og dautan. Lain nga dapit, nga diin dili maayo nga dapit kung simba kita mga igsuon, diha sa atubangan sa kanang naay suga, dili maayo. Nay suga diha, dili kana maayo nga musimba kita. Dugang niya na mga igsuon nga isip nga kanang dapit nga diin dili maayo nga musimba kita kung naa kita diha sa may kibali kanang atubangan nato ang suga. Uka kanang giingon nga naay kalayo, naay kalayo diha, atubangan sa kalayo, mo himo kita pagsimba, dili kana maayo mga igsuon. Ug dugang pa diha mga igsuon nga dili pud maayo nga musimba kung diha kita butang nato sa kusina, naay pugon, naay lutuanan diha sa kusina. Di ba naay mga sa kusina naay pagluto nato diha, dili maayo kung musimba kita diha sa kusina, diha dapit sa may pugon nga nagkalayo nga diin magluto ta diha sa kusina, dili kana maayo nga dapit nga musimba kita. Lain nga dili maayong dapit mga igsuon nga dili maayo nga musimba diha sa atubangan sa atabay. Atubangan sa atabay dili maayo. O kaha diha sa dapit nga adunay bangag nga diin ihianan kana siya, dili kana maayo. Kay ihianan man siya, dili kana maayo nga dapit nga diin kita diha mo himo sa tong pagsimba. Lain nga dili maayo nga dapit nga diin mo simba kita mga igsuon kung adunay litrato, adunay mga pictures, o adunay mga ribulto, estatwa. Makro kana mga igsuon kay makita nato na mga estatwa diha, na mga ribulto, na ilarawan, makro ang pagsimba diha. Gawas lamang mga igsuon kung ato kining tabunan o kurtina, wala problema. Tabunan nato ning litrato, kining ribulto, estatwa, tabunan nato sa atong kanang panapton, wala problema ang pagsimba diha. Lain nga makro mga igsuon, diha sa dapit nga adunay litrato. Litrato sa hayop, dili sa imong atubangan. Litrato kini, larawan kini sa hayop o sa tao nga dili sa imong atubangan,
makro gihapon mga igsoon ang pagsimba diyang dapita. Ha? Mo ka na nga atong timan-an nga kumusimba kita, walay mga litrato sa hayop o sa tao diya sa atong gisimbahan. Lain nga dili maayo nga dapit nga din musimba kita mga igsoon, kung diha sa dapit sa kwarto, ha? Adunay tawo nga aduna siya'y ritual nga kanang wala siya kalimpyuhan na asay gitawag nato nakajunob siya, tao nga nakajunob niya, wala siya nakaligo o gusol sa diyan ng lugara, diyan ng kwartuha, makro ang paghimo sa pagsimba diha. Lain nga makro mga igsuon nga musimba kita, kanang naa kita sa atubangan sa kanang lubnganan. Kibali, lubnganan nata sa atubangan sa lubnganan, makro ang pagsimba diha. Og lain pag yun nga makro mga igsuon, kung diha sa duha ka lubnganan niya, naata sa tunga, makro ang pagsimba. O kaha mga igsuon, diha sa ibabaw sa lubnganan, makro gihapon. O kaha mga igsuon, diha sa sementeryo, sa lubnganan, makro ang pagsimba mga igsuon. Mga igsuon, wala man tay oras o gigayon. Maingon na lang yung alagad sa pagingon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy, ug panalangin sa Allah, maana kaning tanan. Daghang salamat sa inyong pagtagad ug sa pagpaminaw nining atong tulumanon. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.